Yo, good morning mga kabuka. Mga migtahong diri. Ano to biyo? Sa sindro man, nakita ko rin taong dagko man to patay. Mga kabukaw. Taong mga kabukaw, part na gana. Mo to mo plastic. Ano ko ano? Oh, basura sa. Ano ka buwak na basura rin. Ha? Ini na mo rin. Nalaligo na eh, kabuka. Makalag, manimahat ng latik, ani. Lapok. Oh, tang lapok, ani. Ano ko dalang inisan, be? Ano, mga kabukaw? Wala yung magipanguha. Tahong. Ngayon na sa mga ngayon na sa mga tahong. Saan? Diyan. Nang ka na sa mga tahong ka? Ulo? Lumago na ko yung istorya ba eh. Hindi lalo. Oh, mga tahong yung mga kabuka, mga tahong. Ba't nagana? Marang na ikon. Ayaw na magkantugan na yun. Turong mabalayog na. Wait din. Bunyag. Ayaw bunyag. Ikaw din. Namay kalit to. Ikaw ko marinda ito ah. Tingin sa gina sa anak ko. Lubi ba? Ikaw. Ikaw. Ikaw yung maglagan. Punso ka. Punso na ka. Punso na ka. Ano, satu lang naman yung kain. Ang kain lagi. Nakaplan mi? Punso na ka. Nakang punso ka rin. Ano kayo? Ito kakal. Ang tato ah. Tunay, kalaban pero ilain man to. Lahi, lahi nata. Agay. Ate trip na eh. Sa buto nagtarong ah. Kuan, Ay, natong lakaw nga. sunod Domingo, day. Day, muspong sa nato na mati, day. Layo juga ito, day. Lay kay kayo nya, saman. Karon Domingo ilaha man ta. Karon ugma. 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 Dito sila ha. Puds ta ugma. Na sunod Domingo dito sa inyo ha. Sige. Managat. Pagkuan lang nagpukul sa buta to ah. Ako hiramon tong namay pukot si kuya nga gisi. Gisi pulsud. Pwede man na igisi iko ani man day. Imo nang igukod og mga kuan. Kuslo ba? Buslo. Mo nang ituyok Hilaw ta. Ito ta. Ano daw? Ay Domingo. Sa Domingo mulakaw kay sa just kuan tay. Lain man kay mga mata sang silingan ba. Ano man? Wala ta da. Dili ko nang ikaw ra sa ako ba? Tus lag maldito ta ba? Yari ko na. Buta na to. Ayo mga kauban ako si Inday Kirk, mga gwapo kayo. Tingnan ko. Inday tao na. Ayo ra mo diri ba? Si Inday. Kabukaw. Mo nang imama na mo. Si Inday tao na. Yung papart na kaibigan namo. Si Inday. Narao. Narao. Muna itahong kabuka. Kan kayo, mga kabuka. Ayo si Inday on hagpat-hagpat na kay. Amo gusay nipilit mo lapok mga kabuka niya. Nagkuan sila ba Lalong paggamay. lalong paggamay lisod-lisod mi og kuha kay mo among gisalom-salom dire. Salom-salom namo kay makakuha ra gyud mi. Makisud andre ba igura ka mo saong ka diyo. Na, diri lagi yung kab. Dili ko na nambok ba sa pagtanduay imong ginainom diri. Inom ko diri bay. Halos tanduay kada adlaw pero nanambok tungod sa kinason. Ug kani mga kilon. Achup. Okay kayo. Shout out dia, shout out. Shout out sa wala nang nguyog. Tanawan mi karon. Shout out kay Ponti Melvin. Katrupa vlog. Wa ka mo kuyo buanga ka. Tik-atik na wala mong yabi. Ay shout out kay Joshua Bicada. Hilingan na mo. Nag-comment sa ako ganina nga magpa-shout out daw. Shout out sa imo dyan is stay home and chef. Chef.
Wala pa sa oras to no. Wala pa. Kaya. Dagan na kay day. Kaday. Kaya kay sa kasako ni ba. Ah. Ang tugon niya. Awa mga kabuka, kuha na mo ah. Tahong na tanan mga kabuka, pwede naghana. Tahong na tanawa. Awalang. Awalag. Yaw no. Wala si Dragon lagi rambay ah. Kita si Dragon na video ba. Ito panikulo ko no. Kurug-kurug to, tiguang naman to day. Ah malingaw gitu diri ba. Ito diri nga. Biyak ka oy. Mga kabuka, kugi lang para may sudan. Naon siya pagkuha mga kabukaw. Namilit magud siya. Sa isahon lang. Oy, sisahon nimo kay namilit siya sa kuan ba. Nagpilit-pilit sila ba daga na kanang nagkuan sila oh. Combine. Nag-combine. Dili sa tulad sa relasyon ninyo nga wala mag-combine. Nagunitay sila mga kabuka ba. Muning naglisod ni. Di tulad ng relasyon no. Di tulad ng relasyon nyo. Wala magunitay. Mabuti pa ang tahong mahigpit ang kapit. Pero yung relasyon nyo. Grabe. Naghugot na ba? Oh, lapok ni mga kabuka. Tanan nyo lapok no. Pero nya ipakita namo ang niluto namo mga kabuka nga tahong ni Carla. Kita na sa inyo ha, unsa ka lami. Damay na pus Carla. Nanay kaldero ito na po kay. Ah. Kaldero ito. Kita maglapat taday. Na magkuha pa ta si kuan ug kuan. Ay na nasi. Tumuhon ako mukuan to. Mahon to ni masaw ni kuan. Buntag mo mga mugkon bay. Layo ora bay. Bay manggod. Tambok lang. Sa imong mama no. Mama. Garain dayo. Okay. Diri ko nang nguha bay kanaw kanang diaw. Naibitin din ng gawas. Ako ra isa. May bitin diri ay. Mana bag dagat siguro ng bitin bay. Puros kubra ang bitin diri. Wala kuan. Dali sa taday. Sir taday. Ah, mga kabuka oh. Daghan di kay mga kabuka oh. Puro na tahong mo ka dili sa maklaro mga kabuka kay daghang lapok. Gani sa ta. Daghan tani kay para daghan mo gudalas. Yung ligid mo kung gibutay. Nawala man. Ay tara, daghan gid oh. Tugal kay diri oh. Bantay ba? Ano ko bantay kadugo ka? Bantay ba? Amoy butang diri sa gilid mga kabuka para di siya adto sa tubig kay sige na pag migsalong-salong mo balik ni sa tubig. Okay, break time sa aming mga kabuka kay Tensa. murag nangangailangan na yung baga. Ano mga kauban ako no. Pwede nindutan na sa daik. Taday. Sige day. Pwede mo maligo diri mga kabuka, walay bayad, walay entrance diri. Law mo na. Yung cellphone. Mga kabuka, hanggang diri na namong video, hanggang diri. Kay murag tugnaw kay gutom na. Salamat sa inyong panonood ng video na to mga kabuka. Thank you so much. Bye-bye.